Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong tanan o padayon nga magatudlo ug magaligon magadasig sa matag usa sa atong panag-uban aton ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhig Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat amahan sa walay hunong nimong pagatiman kanamong tanan, sa walay hunong nimong pagiya ug pagtudlo sa pagpasidaan nga mao'y gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Niyanasab kami amahan sa pagpaminaw kanimo. Niyanasab kami amahan sa pagkaton sa imong mga pulong. Kay ang imong mga pulong o Dios kasaligan magdala ka namo diha sa imong mga saad ug ang imong mga pulong mao'y among kinabuhi. Busa amahan among gipangayo kanimo nga imo kami nga tagaan kasing-kasing nga madinawaton matinuohon sa imong mga pulong. Ug andama o Dios ang among kasing-kasing sa pag-apply pagkinabuhi sa mga pulong nga among madunggan nga makatunan sa pagtuon namo sa balang kasulatan. Salamat amahan sa imong pagtabang pagiya ug pagdasig kanamo nga dili lamang kutob kami sa pagkat-on niini kundi sa pagbuhat o pag-apply sa mga butang nga gikinahanglan among buhaton. We declare blessing amahan sa matag usa nga diin magmalampuson kami o makalabang kami sa mga pagsulay hagit sa among pag-alagad kanimo. We declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban sa matag usa nato kakinabuhi. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Maayo nga buntag no, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios sa matag usa kakinabuhi. Ang ato karong paghisgutan mga kaigsunan, maghisgot ta sa kanibitang kagutom. Maghisgot kita sa pulong kung unsa ang pinakaimportante sa panahon sa kagutom aron makalahutay o makalabang kita sa niining mga panghitabo karon sa ato ang panahon. Ang panghitabo karon sa atong panahon nagpakita nga dunay kagutom, dunay kalisod nga moabot. Ilabi na gyud sa mga lugar o mga nasod nga kanunay na lang nagsalig sa mga palaliton. Gawas lamang sa ubang mga nasod mga kaigsonan, labi na gyud sa mga nasod sa Vietnam, sa Thailand, Taiwan. Kini mga nasura mga kaigsonan kanunay ni sila nga nagbaligyag mga bugas. Gani sila ang nahimong inila sa atong panahon karon nga tig-supply og mga bugas. Gani kitang mga Pilipino o ang nasod nato nga Pilipinas, dunay mga panahon nga kita mismo moangkat og mga bugas gikan nining mga nasura. So alang niining mga nasura kung maghisgot og kagutom dili kay sila epekti, dili sila maapektuhan kayo. Tungod kay ang ilahang nasod kumiingon ta nga naaman nila ang kadagaya. Kumbaga mahitungod sa pagpananom, mahitungod sa atong pagkaon, abudansya sila. Diri sa atong nasod, abudansya usab ang atong nasod galing ang nakita nato sa atong nasod, dunay mga kalahian kaniadto og karon. Ang kalahian kaniadto karon sa una wala pay mga
produkto nga may kompetensya sa bugas. Wala pa kayo yung mga produkto nga minglabaw o may kompetensya pag-ayo sa bugas. Labi na gyud sa mais o humay. Mahinungdan kung ato ang balikan ang mga panghitabo kaniadto sa tong nasod. Kaniadto sa among panahon, ang mais among ibaligya. Ang humay kung naay ani ibaligya. Kanunay tang nagbaligya og ani sa mais o humay. Apan sa diha nga doon na mga produkto nga may kompetensya sa presyo sa mais o sa humay, gibiyaan ang pagpananom, gibiyaan ang pagpamugas. Usa sa mga may kompetensya sa bugas nga mais o bugas nga humay sa unang panahon natoy panahon nga ang kape mo may kompetensya mo na nga daghan nga mga lugar nga or mga baol nga kaniadto gitamnag kape. Sunod akong namatikdan ang kahoy. So gisakop sa kasagaran ang uban nga mga lugar diha sa Negros. Sumala lang sa ako ang nakita o na-experience. Ubang mga lugar diha sa Negros gi tanuman og mga kahoy. Unya mayo gani kay wala pa kaayoy mga mingtubo nga mga dagkong kahoy. Muna nga ang uban pod padayon nga nakatanom og mais. Pero doon na gyud mga produkto sa Pilipinas nga grabe kaayo nga miuswag ang presyo. Usa na niini kining kamay or kalamay. Ming taas pag-ayo ang kalamay, muna nga nakamatikod ang mga mag-uuma nga mas taas sila og kanang kahigayunan nga makalingkawas sa kalisod pinaagi ni ining tubo. Mauna nga kung imong lantaw na ang uban nga mga lugar sa Negros, arira ko dapit sa Negros maghisgot kay maumanay lugar nga diin ko nagdako ug diin ko kanabitawng nagtubo. Kung akong balikan ang panahon nga gagmay pa ko o gagmay pa mi, maglaud-laud ang mga kamaisan. Mangita og mga tao kung kinsay mananggi. Pero sa atong panahon karon, naglaud-laud na ang kaning gitawag katubhan. Kung moadto ka sa Negros, bisag asa kalingi, puro na tubo. Wala na'y nagtanom og mais. Ang mga tao nagsalig na lang sa gibaligya o nagsalig na lang sila og pagkaon nga gibaligya sa merkado. Kung ari po ko diri sa Cebu, kay naamang ko karon na himutang sa South Cebu. Kung ako pong tan-awon diri sa Cebu, kaniadto naglaud-laud po daw kuno ang kamaisan. Gani samtang nagpakisayod ko diri mahitungod sa unang panahon. Sa unang panahon naglaud-laud ang kamaisan. Pero diri sa Cebu doon na po ni kompetensya nga produkto sa mais. Kining mga utanon. Mana nga kung ari ka dipit sa South, di ka kakitag mga dagkong maisan. Ang imong makitaan mga utanon. Mga dagkong mga tanom sa repolyo, sa sibuyasan or sibuyas, mga utanon, bagyo beans, kamatis, luya, sili. Mauna imong makit-an diri sa South Cebu. Di nakakakitag mga dagkong mga maisan. Dito pod sa Leyte, doon ako'y kaila dito nga akong ipangutana. Nagkagamay pod ang ilahang produkto mahitungod sa mais. Diri sa Bohol, na ay mga produktong humayan diha, na ama siguro'y mga nakaanha kong kalapid ako po naghumayan diha. Sa Clarin, na po na'y humayan diha. Dapit sa Bohol, kasagaran mga humayan. Pero, sa akong pulo paniid lang,
nagkadaghan na pod og kanang mga utanon diha sa Bohol. Tungod kay mas ning taas ang presyo sa mga utanon kaysa magtanom kag humay. Sa daling istorya, ang nasod nato nga kaniadto abudansya og ani sa mais og ani sa humay dili na pareho sa atong panahon karon. Siguro sa inyong mga lugar mismo kamo makamatikod ni ana. Kaysa ako ang namatikdan, mga lugar nga kaniadto grabe kaabudansya og mais, ani sa mais, ani sa humay. Karon kasagaran katubhan na. Ari ka sa Negros Oriental, Negros Occidental, grabe kadagko nga mga katubhan diha. Pero sa una, mga kamaisana, mga kahumayan, kay numdum ko ang among silingan mismo gani kami nakapugas pamighumay nga para kanang humay nga dili bitaw para sa basakan, humay nga naa sa bungtod. Mao na nga lahi na kaayo ron kung maghisgot ta og pagkaon. Kasagaran sa mga probinsya nga diin sakop sa Pilipinas, nagsalig ang mga tao sa pagpalit og bugas. Karon sa atong panahon niabot kining gitawag krisis sa krudo o krisis sa gasolina. Hinungdan sa gubat. Og samtang na malandong ko pag-ayo ni maong gubat, nakita nako sa mensahe sa Biblia nga mas mudako kini. Mas mulala kini kung walay pagpaubos ang mga leader sa mga nasod nga nagpasaugda sa gubat. Samtang gitan-aw nako ang mensahe sa Biblia may tungod sa pagpadayag niini, muundang lamang ang gubat, mubalik ang kalinaw kon mahutdan or dunay mga nasod nga mahutdan og bala. Lamang lahi lisod pod nga mahutdan og bala ang mga dagkong mga nasod karon nga mao'y nagpasiugda niining dakong gubat. Tungod kay ang ilahang bala lahi na sa bala kaniadto. Kasagaran nuclear na, missiles na. Unya ang uban sad mga drone na. Lahi ang bala sa kaniadto. Unya naapod sila'y pabrika sa bala. Naa sila'y pabrika sa mga nuclear, sa mga missiles, sa mga drone. Kompleto sila. Kung imong tan-awon ang gipadayag sa Biblia, muabot kining dakong kagutom. Pero unsa may pinakaimportanteng makatuna nato samtang nagtan-aw ta niining gubat. Samtang naniid og kana bitawng nangutana ta kung unsay sunod nga mahitabo. Kay kung imong lantawon ang Iran ug ang kining United States of America, grabe sila kaisog. Tungod kay na sila'y mga kanang mga high power nga mga armas nga ilang gisaligan. Unya sa bag-ong mga balita karon, ang Iran mingbahad nga ang tanang kasikbit nga mga nasod nga dunay pundo nga lana o dunay mga paktore sa lana sama sa krudo gasolina. Kung dili muundang ang kanabitang gubat diha sa ilang lugar, labi na gyud kung dili mo undang ang USA o ang Israel, ilahang gubon, ilahang bungkagon ang mga factory sa gasolina or factory sa krudo.
nga maoy nagsupply sa or maoy gikuhaan sa mga nasod nga naa sa tibuok kalibutan. Unya kung imong tan-awon sad, ang Iran mihatag og pabor sa China, mihatag og pabor sa mga nasod nga kauban nila. Kini mao nga pagbuto sa gubat karon, mao na ni ang gihisgutan sa Biblia. Mao na ni ang gisugilo ni Jesus. Og ang gipakita ni Jesus, niining gubat nga ato karong gitan-aw, muhari gyud ang kagutom. Sa Biblia, mga kaigsunan, samtang na malandong kog, ako ninggi tun-an pag-ayo. Dunay mga kagutom nga dagko kaayo nga nahitabo sa unang panahon. Kagutom sa panahon ni Abraham, nga diin natong mabasa diha sa Genesis Kapitulo 12. Pero ang hinungdan sa maong kagutom gitawag og natural or kanang natural lamang nga kakulang sa pagkaon. Diin miabot ngadto kanila kining gitawag hulaw or kagutom nga may resulta og kakulang sa pagkaon. Kanang kagutom mahitungod sa yuta. Diin mibalhin sila sa Ehipto. Katong nagpuyo si Abraham sa Kanaan, nga diin mabasa nato diha sa Genesis 12, nga gisaaran sa Dios si Abraham og panalangin nga mahimo siyang bantugan. Unya after sa saad, doon nagadayoy mga pagsulay, grabe nga mga kagutom. Unya ang solusyon nga atong makit-an diha sa panahon ni Abraham, mibalhin silang mga lugar. So may posibilidad nga inana ang sitwasyon sa ato ang kana bitawng pag-atubang sa kagutom. Nagay mga panahon nga mobalhin ka sa laing lugar o sa laing dapit. Pero kana kung natural lamang nga kagutom sama sa panahon ni Abraham nga kagutom dito sa Kanaan pero sa Ehipto walay kagutom. Pag abot na po dito sa Ehipto sa panahon ni Jose nga atong mabasa diha sa Kapitulo 41 sa libro sa Genesis, dunay kagutom dito mga kaigsunan nga kung imong lantawon gipadayag sa Dios. Nakapangandam ang mga tao tungod kay kagutom nga muingon tang gipadayag sa Ginoo. Sa lain nga pinulungan gitawag to siya og prophetic warning. Diin ang mga tao nakahimo og pagtipig og mga pagkaon. Og usa sa pinakaimportante sa panahon ni Jose ang pagpaminaw sa Dios. Usa ka importante nga panahon ni adtong panahon ni Jose mga kaigsunan ang pagpaminaw sa Ginoo. Ang usa sa mga pamaagi nga nakasurvive sila tungod kay ang hari o ang paraon naminaw sila sa mensahe ni Jose. Mingtuo sila sa tambag o pamaagi ni Jose. Unya doon na po'y kagutom sa panahon ni Elias. Doon ay kagutom sa panahon ni Elias. Ang kagutom nga nahitabo sa panahon ni Elias, kung imong lantawon ang libro sa Hari, diha sa unang Hari, Kapitulo 17, naghisgot sa silot tungod sa pagkadili matinumanon sa katawhan. Diin wala sila tagaig ulan. Og usa sa mga pamaagi nga nakalingkawas ang tao gikan sa kagutom tungod sa supply nga gikan sa Dios. Usa nga nakasurvive atong panahon na si Elias
diin ang Dios maoy nagsupply og nagpadalag pagkaon. Diha nato makit-an pod ang istorya sa usa ka balo. Ang maong kagutom tungod na sa pagkadili matinuohon or pagkadili matinumanon sa mga tao sa mensahe sa Ginoo. Samtang gitun-an ako sa Biblia ang mga kagutom nga gihisgutan diha, doon ako'y nabasahan diha sa Biblia nga kagutom tungod sa gubat. Dili tungod sa natural nga kagutom, dili tungod sa silot, or dili tungod sa propesya o pagpadayag, kundi tungod sa gubat. Aduna ko'y basahon nga libro diha sa Biblia nga maoy magtimon nato sa ato karon nga panag-uban. Diha sa libro sa Unang Hari, Kapitulo 6. So ako ning paspasag basa mga kaigsunan para madiscuss na ko ni og tarong. Kay humanaan ni mamahaw ko. O niya mamahaw ta. Kaysa ako nang gikaingon, ako ang giusob ang ako ang pag-atiman sa programa. Ako ang time management tungod sa ako ang kanabitang nasinatian. Sa Unang Hari, Kapitulo 6. So kuhain nyo ang Biblia, basahon na to ang Unang Hari. Kapitulo 6. Ingon din nya sugod ko sa versikulo 20, ikaduhang hari, no? Ikaduhang hari, dili unang hari. Ikaduhang hari, versikulo 6, kapitulo 6. Ikaduhang hari, sorry. Okay, aregyon tas ikaduhang hari. Sugod ta diri sa versikulo 24. Kining gisulong ang Samaria. Okay, naaday sa ikaduhang hari. Bag-o na ko ni siyang gipamalandongan sa dili pa ko asawa pa ko mo sugod sa to programa. So ablihi ang inyong Biblia diha sa ikaduhang hari, kapitulo 6. Nya basahon na to 24. Nya budiritso ta sa kuan kapitulo 7. Ato ning paspasag basa. Humani adto gitigom ni Bin-Hadad nga hari sa Syria ang tanan niyang kasundaluhan batok sa Israel. O gilibutan nila ang syudad sa Samaria busa may dakong gutom sa maong syudad. Og bisan gani ang ulo sa asno gibaligya na tag 80 ka plata, og ang ikaupat ka bahin sa usa ka ganta nga itis sa salampate gibaligya nag tag 5 ka plata. Sa pag-agi sa hari sa Israel duol sa kuta sa syudad, may usa ka babae nga misinggit kaniya og miingon, "Tabangi in taon ako, kamahalan." Siya mitubag, "Kung dili mo tabang kanimo ang Ginoo, unsa may akong ikatabang? Wala na ako'y trigo o bino." Og nangutana kaniya ang hari, "Unya, unsa may imong problema?" Ang babae mitubag, Kining babayhana miingon kanako nga karong adlaw ang akong anak maoy among kanon. Ug ugma ang iya na usab. Busa giluto namo ang akong anak og gikaon og sa pagkasunod adlaw giingnan ko siya, ang anak na usab nimo ang atong kanon. Apan gitaguan niya ang iyang anak. Sa pagkabati sa hari nga sa gisugilon sa babae gigisi niya ang iyang biste.
Niining higayuna ang hari naglakaw sa kuta og siyudad, nakita sa mga tao nga dito sa ubos nga nagsapaw ang hari og bisting sako. Siya miingon, silutan unta ako sa Dios kun niining adlaw dili ko punggutan sa ulo si Eliseo nga anak ni Safat. Niadtong higayuna si Eliseo naglingkod uban sa mga kadagkuan dito sa iyang balay. Ang hari nagsugo sa og usa ka tawo sa pag-adto kang Eliseo apan wala pa moabot ang sinugo. Si Eliseo miingon sa mga kadagkuan, nasayod ba kamo? Nga kining hari nga mamumuno nagpadalag sinugo aron sa pagpunggot sa akong ulo? Inig-abot sa sinugo, sirhi ang pultahan ug ayaw siya pasudla kay nagsunod kaniya ang hari. Apan samtang nagsulti pa siya, miabot ang hari og miingon, gikan sa Ginoo kining maong kasamok, busa dili na ako musalig sa Ginoo. Apan si Eliseo, nanakos kapitulo 7 sa ikaduhang hari. Apan si Eliseo miingon, pamati ang giingon sa Ginoo, ugma sa ingon ni Arong orasaha didto sa merkado sa Samaria, ang usa ka ganta nga harina ibaligya na lang tag-usa ka plata, ibaligya usab ang duha ka ganta nga sibada sa samang presyo. Unya ang kapitan nga kuyog sa hari miingon kang propeta Eliseo, bisag ablihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit, dili gayud matuman ang giingon mo. Apan si Eliseo miingon, makita mo kini apan dili ka makakaon ini. May upat ka tawo nga sanlahon didto sa ganghaan sa syudad. Sila nag-ingnanay, nganong magsigi man kitag lingkod dinhi, hangtod nga mga matay kita? Kung musulod kita sa syudad, mga matay kita didto sa kagutom. Ug maglingkod kita dinhi, mga matay usab kita. Busa mangadto kita sa kampo sa taga Syria. Kung dili kita nila unsaon, maayo. Apan kung patyon kita nila, bahala na, total mga matay man gyapon kita. Busa sa pagkilom-kilom, nangadto sila sa kampo sa taga Syria. Apan nangadto sila sa apan sa pag-abot nila sa kampo, wala na'y tao dito. Kay gipabati man sa Ginoo ang kasundaluhan sa Syria ug tingog sa mga karwahe ug mga kabayo ingon man sa kagahob sa dakong pundok sa kasundaluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel ang hari sa mga Hitihanon ug ang hari sa Ehiptohanon sa pagsulong kanila. Busa sa pagkakilom-kilom na nanagan sila o gipangbiyaan nila ang ilang mga tolda, mga mga kabayo, mga asno ug ang ilang kampo nga wala gayod maunsa. Sa pag-abot ni ining sanlahon nga sa pag-abot sa mga sanlahon sa kampo, nanulod sila sa usa ka tolda, nangaon sila og nanginom ug gidala nila ang mga plata, bulawan ug mga bisti og nanglakaw sila og gipanganaguan nila kini. Unya namalik sila og misulod sa laing tolda og gipanguha nila ang mga butang og ila usab kining gitaguan. Unya nag-ingnanay sila, dili husto ang atong gibuhat kining adlaw sa maayong balita. Kon magpahilom lamang kita og mangabot ngadto sa magpaabot hangtod mabuntag, hisakpan kita og silutan, busa mangadto kita sa hari ug suginlan nato siya. Busa nangadto sila og gitawag nila ang gwardiya sa ganghaan sa syudad og giingnan, nangadto kami sa kampo sa taga Syria ug wala kami nakita nga nandungog dito sa gawas sa mga kabayo ug sa mga asno og gipanghigot og sa mga tolda nga nagtindog nga wala maunsa. Unya namalita ang mga gwardiya sa ganghaan og gisugilo nila kini sa hari. Unya ang hari mibangon bisag gabi pa og miingon sa iyahang mga opisyal, suginlan ko kamo sa laraw sa taga Syria, batok ka nato. Nasayod sila nga wala kitay nagpagkaon. Busa nang gawa sila sa ilang kampo aron pagtago. Naguna-una sila nga inigawas nato sa syudad, dakpon kita nila ug ilugo nila ang syudad. Usa sa iyang mga opisyal miingon, magsugo kitag pipila ka tawo uban sa 5 ka kabayo nga naibilin aron susihon nila kung tinuod ba kini. Bahala na kung patyon sila, total mga matay man gyapon kita dinhi, tan-aw na to
unsay mahitabo. Busa nagpili sila duha ka tawo nga ilahang pasakay sa kabayo, ug ang hari nagpadala kanila aron pagsusi sa kasundaluhan sa Syria. Miabot sila hangtod sa Jordan, ug nakita nila ang nagkatag sa dalan ang mga bisti ug mga kaymanan nga gipangbiyaan sa mga taga Syria sa ilang pag-ikyas. Unya mibalik ang mga sinugo ug misugilon sa hari. Unya nanggawas ang katawhan o gipanguha nila ang mga butang gikan sa kampo sa taga Syria. Busa ang usa ka ganta nga harina gibaligya na lamang nilag usa ka buok plata og duha ka gantang nga sibada. Gibaligya usab sa maong kantidad na sumala sa giingon sa Ginoo. Mao ni ang sugilanon nga akong nakita sa Biblia nga dili natural nga kagutom, dili sad kanang propesiya o pasidaan nga kagutom, kundili resulta sa gubat. Og diha gipakita mga kaigsuonan nga grabe kang hilngig nga kagutom. Kay giklaro gyud diha nga mismo ang mga anak giunay nilag kaon. Nganong giunay man nilag kaon? Lahi manggod ang lugar sa Samaria, sa Syria, sa gitawag karog Middle East. Lahi ang ilang lugar. Dili pareha sa atong lugar nga daghang mga kahoy, daghang mga tanom. Nga kung dunay mga kagutom naapay matiti kumbaga. Sa ilang lugar kung naang kagutom sa labi na gyud sa gubat mga kaigsuonan nga walay mo deliver, walay mapalit, wala na tanan, wala sila'y makuha. Kay naa sila sa gitawag syudad. Wala sila'y maani, wala sila'y mapailin-ilinan. Dili pareha diri sa Pilipinas kung wala kay mapalit nga bugas dias merkado, naa pa may mga bisol, naa pa may mga kalumpang, kamunting kahoy. Kumbaga naa pa kay makoy-koy, naa pa kay lubi. Sa ilahang panahon wala sila anang mga tanuma o sa ilang lugar. Wala sila laing nauna-unaan gawas lamang sa pagkaon sa anak. Nya nagsabot ang mga babae nga kaning akong anak mo'y unang natong lutoon, niya pagkaugma ang imo nasad. Nakabalita ang hari sa Israel. Gikisi niya ang iyang bisti og nagbisti sa sako og nanganti siya. Misaad siya nga silutan unta ako sa Ginoo kung dili nako mapatay si Eliseo sa propeta ng panahon na. Ang hari pod sa Israel ang panahon na wala maalain sa minsay sa Ginoo ang iyang panghuna-una. Wala malain sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Sa dihang nakakita siya sa grabing kagutom, mura siyang nagmahay, yang gimahayan ng Ginoo. O niya, naglagot siya sa mga lagad sa Ginoo. Grabe ang kalagot, kasilag ni Eliseo. O buot niyang patyon. Lamang si Eliseo anang panahon na, sawa pagani sa suginli, nasayod na siya. O niya, sa daling istorya mga kaigsuonan, wala mahitabo nga napatay si Eliseo. Hinuon, nakadawat sila bag-o nga pananaon, bag-ong panagna, bag-ong propesiya nga sama arong orasaha ang harina, ang sibada, perti ng bratuha. Ingon po daw ang leader sa kasundaluhan, abisan pag-ablihan sa Ginoo ang langit, dahil na mahitabo ka ng imong gisulti. Sumala sa itong gibasa mga kaigsunan, adunay syudad dito o sa syudad sa Syria nga grabe kadagha pagkaon. Unya grabe ang ilang kalisang sad kay gipadunggan sila sa Dios og dinahunog sa mga dagko kayong karwahe o kanang dagan sa kabayo. Dahunog nga kana bitaw grabe kadako nga or kadaghang kasundaluhan. Nagtuo sila nga
sulungon sila sa mga Sitihanon o sa mga Pilistihanon ug nagtuo ang taga Syria nga gisuhulan sa Israel ang maong nasod para pagsulong nila. Wala sila maglangan, gibiyaan nila ang ilang mga hayupan, ilang kabayo, ilang mga asno, ug ang tanan nilang mga tulda, mingkagiw sila. Tuod, dunay 4 ka sanlahon nga nakaabot sa ilang syudad, ug dito na diskubrihan nga grabe kadaghang pagkaon. Niabot yun ang panahon nga nakuha nila ang mga pagkaon ug nahitabo ang gipanagna ni Eliseo. Sa atong gibasa mga kaigsunan, ang hinungdan sa manggubat tungod kay ang mga hari wala maalain ang ilang una-una kasing-kasing sa Dios. Kumbaga sa diretso nga pagkaistorya, garbo ang naas ilang kasing-kasing. Wala sila maminaw sa Dios. Wala sila mamati sa Dios. Og sa ilang panahon ang pinakaimportante ang tingog sa Dios. Ang mensahe sa Dios. Sa dihang nag-atubang sila, grabe nga kagutom. Imagine wala na sila'y makaon, gawas lamang sa ilang anak. Giunay na nilang kaon. Murag kumbaga, nabalbal sila, naaswang sila. Wala na sila'y, kumbaga, wala na sila'y kasing-kasing tungod sa grabing kagutom. Grabe na kangilngig ug mauhinungdan nga ang hari mura po siya og naay Ginoo kay gigisi pa niya ang iyang bisti ug nagbisti-bisti pa sa sako, pero wala maalay na ang iyang hunahuna kasing-kasing sa Ginoo kay iya mangbut kay gusto man niyang patyon ang alagad sa Ginoo. Salamat na lang nga wala niya mapatay si Eliseo. Kay ang alagad sa Ginoo nasayod naman sa wa pa mahitabo o sa wa pa moabot. Mao na nga ang ato karong susihon sa istorya, unsa ang pinakaimportante sa panahon nga dunay gutom. Labi na gyud kon ang hinungdan sa gutom gubat. Now sa atong sitwasyon mga kaigsunan, do na gyud kagutom. Kakulang sa pagkaon tungod kay mumahal gyud ang mga produkto. Pero dili na maoy angay kabalakan. Dili na maoy angay nato nga kung miingon ta nga kahadlukan. Ang gipakita sa mga mensahe sa ato karong panag-uban, ang pinakaimportante nga diin dapat diha ta magpakabana, ang mensahe sa Ginoo. Gikan kaniadto hangtod karon, gikan pa kang Abraham nga nakasinati sila kagutom sa Kanaan ug nibalahin sila sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, dunay kagutom sa panahon ni Jose. Sa panahon ni Elisias, doon na po'y kagutom. Ug sa panahon sa ato ang gibasa diha sa ikaduhang hari, kapitulo 6, kapitulo 7, doon na sa ikagutom. Sa mga panahon nga gipakita sa Biblia nga doon ay mga dagkong kagutom, diha nato makit-an nga ang pinakaimportante nga labaw sa tanan ug walay makatupong niini, ang mensahe lamang sa Ginoo. Sa unang panahon, ang mga nasod o ang mga tao nga nakalingkawa sa kagutom, dili tungod sa ilang abilidad o dili tungod sa ilang nasod, kundi dili tungod sa mensahe lamang sa Ginoo. Ug wala nay lain nga nakatabang kanila. Mensahe sa Ginoo mo'y pinakaimportante. Karon sa atong panahon, unsa may pinakaimportanteng mensahe sa atong panahon karon? Wa nay lain, mensahe sa Ginoo. Sa unang panahon,
Ang gitagaan og mensahe sa Dios ang mga propeta. Sama sa panahon ni Elias, sama sa panahon ni Eliseo. Ang mga alagad sa Ginoo, sama kang Abraham, kang Jose. Ang mga alagad sa Dios mao'y tighatod sa mga mensahe gikan sa Dios nga mao'y gikinahanglan sa mga tao. Ang problema sa atong panahon, kay sa atong panahon mga kaigsunan, naata karon sa gitawag katapusang mga adlaw or katapusang panahon, nga diin ang mga mensahero karon ampinganan, bantayanan. Ang mga tao karon nga muangkon nga mga propeta, dili angay kumpiyansahan. Kay ang gipakita o gipanagna o bitang gibilin nga mga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo, puno kanunay og mga pasidaan nga moabot ang katapusan nga mga panahon o mga adlaw. Manggawas ang mga mini nga mga propeta, manggawas ang mga mini nga mga mensahero, manggawas ang mga mini nga mga magtutudlo. Og ang gipakita pag yun nga problema, daghan kaayong mga tao nga malimbungan. Alang nimo, alang ninyo, unsa may hinungdan o rason nganong daghan ang mga tao nga malimbungan. Kabalubo ang hinungdan o rason nganong daghan ang mga taong mailad o malimbungan sa mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo, mini nga mga mensahero nga nagpatuo nga sila pinadala sa Dios, mga alagad sa Dios, mga propeta nga gikan sa Dios. Nganong daghan ang mga taong malimbungan sumala sa gipakita ni Jesus ug mahitabo man gyud ni. Kay wala may gipadayag sa Biblia nga dili matuman, ug walay gisulti ni Jesus nga dili mahitabo. Buot ipasabot nga sa katapusang mga adlaw, daghan ang mga taong mailad, ug mismo gani si Ginoong Hesus kumbinsido siya nga miingon, bisan gani ang mga pinili mahimo mailad. Unsay hinungdan nganong daghang mga taong mailad? Sa dihang na malandong ko sa Biblia, nganong daghan kayo mga taong mailad? Tungod kay daghan kay mga tao nga nagtuo kulang og panahon sa Biblia. Ug ayaw tuguti usa ka nga mas taas kay kag panahon sa social media, pero sa Biblia zero ka. Hinumdumi sa atong panahon karon, dili importante ang propeta. Ang importante karon Biblia. Kay ang Biblia dili na pwede nimong dugangan. Puno na kini og propesiya. Ang Biblia kinahanglan maoy iwali. Ang Biblia kinahanglan maoy isulti. Ang Biblia o mensahe nga naa sa Biblia maoy kinahanglan itudlo. Pero tan-awa, nahitabo ang gipadayag nga gipanagna ni Jesus. Mismo ang gisulti ni Jesus nga moabot ang panahon nga ang Biblia sirad-an na. Kabalo ba mo sa gipadayag samtang na malandong ko kung unsa ang pamaagi nga ang Biblia sirad-an? Gamiton ang Biblia pero dili ang tinuod nga mensahe ang itudlo. Gamiton ang mga bersikulo sa Biblia apan dili tinuod nga mensahe ang isulti, ang iwali. Ang ilang iwali ang mensahe sa ilahang simbahan. Gamiton ang bersikulo o mga libro sa Biblia para dipinsahan ang ilahang doktrina. Kabalo ba mo nga dili lang gubat sa dugo, gubat sa nasod, batok nasod, o literal nga gubat, pisikal nga gubat, kundi na anata
sa gubat, dili lang sa pisikal, literal, kundili sa espiritual. Even sa social media, mismo ikaw makakita nga daghan na kaayo rong mga tao nga nagwali, nga nag-abli sa Biblia, dili gugma ang giwali, kundili garbo. Sigiglalis anang save always save. Sigiglalis anang kami mo'y tinuod nga gitukod ni Kristo. Kami mo'y tagiya sa Biblia. Kami mo'y tinuod nga tinukod nga kay nagtamod mi sa adlong ipapahulay. Kami ang tinuod nga mga sugo sa Ginoo. Puro kami. Puro kami. Ang mga tao nga dili seryoso nga magtuon sa Biblia, tinuod gayod sila nga mailad. Kay ang tao nga dili seryoso nga nagtuon sa Biblia, kabalumon sa maniid raman to kinsay midaog, kinsay murag nakapabor-pabor sa debate. Mao na nga ang mga tao nga dili seryoso nga nagtuon og nagkat-on og nagbasa sa Biblia, kasagaran nga gipakita sa Biblia mauray mahalkansi. Kay ang resulta moingon dahil ng mga tao, insakto siya, sayop siya. Kung makapabor pud ang usa, insakto siya, sayop na pud siya. Nya kung imong lantawon karon pagkadaghana karong mga magwawali, mga babay, mga lalaki, mga batanon nga nagdiscuss sa Biblia nga pertinang layoa. Buti pasabot ang kamatuoran nga unta maoy gikinahanglan sa tao, hinay-hinay nga nasirado. Ang tinuod nga mensahe sa Biblia, hinay-hinay nga natakpan. Daghan na kaayo rong nga kung imong lantaon mga banggiitan o grabe ka mga maalamon nga mga magwawali. Pero mauni timan kung ang ilang giwali mo resulta nga ang ilang kaugalingon ray sakto. Kung ang ilang pagwali mo resulta nga sila ray pinakasakto ug ang kuno nila si Kristo. Ang kunon nga sila maoy naa ni Kristo, pero ang kinabuhi layo kaayo sa gustos Ginoo. Usa sila nga makapasaag sa tao. Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang mensahe sa Dios sa atong panahon karon, nga gibilin sa Ginoo alang nato nga atong makaplagan sa Biblia, kabalumon sa ato ang pinulungan kanang pagtinihik. Pero kanang tinihik pulong pinulungan na siya nga dili langit nun. Kuha na siya kalibutanon. Ang pulong nga gikinahanglan natong gamiton kanang pulong kana bitawng kung ari ka sa pulong tihik, murag lain nga paminawon. Usa sa akong nakita sa Biblia nga mensahe, kinahanglan ka antigo kang utipig. Undangi ang pagwaldas. O kinahanglan ka antigo ka mananom. Undangi ang pagtinapulan. Ang problema sa atong panahon karon, ang mga batanon wala nay nakatunan mahitungod sa pagpananom. Siguro doon na may mga batanon karon nga nakakaton, pero kasagaran na ana social media kanang
kasagaran na bilanggo. Ang mga batanon karon kasagaran social media, sila na bilanggo. Bisag asa ko mo tan-aw nga lugar diri sa Pilipinas, mga batanon nakatutok kanunay sa cellphone. Mga bata nakatutok kanunay sa cellphone. Kulang na kaayo sila giya para mahimo silang mainandamon sa umalabot nga mga panahon. Bisan sa imong Pinoy-anan siguro imo ning masudong. Sa imong mga kaila, ang higala, imong makit-an o masudong ang mga kahimtang sa mga kabataan kabatanunan na preso sila sa social media. Kanunay silang naglantaw sa Facebook. Ang uban kanunay nagdula og email na patoy bag-o karon. Roblox. Wala sila'y pagpamalandong, wala sila'y pagpangandam, wala sila gyoy nakatunan. Ug maunay dako kayo rong problema sa atong panahon. Wala na kayo nila ang pagpananom, pagpamuhi, ug pagtipig. Ibin ang mga ginikanan karon, kung imong tan-awon, kanunay na nagwaldas. Kung imong tan-awon pagyod, wala na ampingi ang panalangin sa Dios. Lisod kaayo nga makahalad sa buluhaton sa Dios, pero sayon kaayo makapagawas og kwarta diha sa social media. Makakitag palaliton, dali kayong mo-order diha sa labi na sa Shopee, Lazada, TikTok, napatoy uban nga nang gawas. Kaniadto kitang mga kanang mamalitay, makapalita og mga gamit para sa ato ang Pinoy-anan, sa atong kaugalingon, kinahanglan patang mulugsong. Kitay mo adto sa lungsod o syudad para makapalit. Karon, murag ang syudad na og ang lungsod maunay musaka sa bukid para ihatod ang imuhang pinalit. Dili na mistil pang mo adtong lungsod o syudad. Ang imong maibgan og magustuhan diha social media, kusa rang moabot sa imong Pinoy-anan. Ang shopping kaniadto, kung mo shopping kag mall, kinahanglan pa kang mulugsong mo adto og mall. Karon nakalingkod na lang kas imong balay. Pila ka adlaw mo abot na ang imuhang items nga imong gi-order sa TikTok, sa Lazada ug sa Shopee. Dali kayong wag tangon ang kwarta sa imong kamot. Karon nag-atubang tas kagutom. Wala tay tarong nga pananom. Wala tay tarong ani. Naniid na lamang ang tao o kung unsay mahitabo kung kanus ang mahuman ang gubat. Og naniid na lang ang tanang tao, nagmonitor na lang sa presyo sa gasolina krudo. Siguro usa ka nga nagtan-aw sa presyo sa krudo og sa gasolina. Gani karong adlaw siguro naa na po'y pagtaas. Kay ang krudo sa pag lugsong namo ato miaging adlaw ni abot na og 106 ang litro. Nga kaniadto samtang ga-drive pag og taxi, naara pag yun na sa 30 kapin. Karon na sa 106. Unya ang sweldo wala mo taas. Ang plitihan wala mo taas. Kung mo taas manggaling ang sweldo og ang plitihan, kung naa pa manggani kwarta, ang problema ang imo na pong paliton.
kung wala na'y produktong ibaligya sa merkado. Gani kung imong tan-awon diri sa among lugar, gamay na ang mga tindahan nga dunay pundong bugas. Gani dunay mga hulungihong o mga hunghong nga imong madunggan nga matag pamilya pwedeng makapalit og bugas pero tag 5 ka kilo ra taga-adlaw. So taga-adlaw kang mulugsong dito sa lungsod aron makapalit og 5 ka kilong bugas, sunod adlaw lugsong na sad ka, sunod adlaw lugsong na sad. Ang problema, unsa po imong sakyan? Kung doon na kay kasakyan o doon na kay sakyanan, ang problema, unsa man po imong itubil? Na unsa may mensahe nga gikinahanglan nga ato karong buhaton. Nga gibilin sa Dios dihas bala ang kasulatan. Una, kaniadto pa lang diri sa tong programa, gitudluan na ta o gisangyawan na ta sa Biblia nga ang imong anak tudloi. Tudloi sa pag-savings, tudloi sa pagtrabaho, tudloi labi na gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Og pila na katuig ang milabay hangtod karon, imo na bang makit-an or makita sa imong mga anak ang ilang nakatunan? Kung ang imong mga anak walay nakatunan, nahimo na lang silang ulitaw, social media, email ragyapon, Roblox ragyapon ang yatubang, unsa may kaugmaon sa imuhang pamilya? Labi na gyud ni ining pagtaas sa mga produkto sa atong panahon karon. Kabalo ba mo mga kaigsunan sa gipakita nga kahimtang diha sa Biblia nga atong gibasa? Importante sa atong panahon og sa gipakita diha sa maumi mensahe kining pulong pagtuo. Ang pagtuo mo'y pinaka-importante. Pero daghang klaseng pagtuo nga gisgutan. Dapat ka ng pagtuo nga buhi. Dili ka ng pagtuo nga puno sa pagduha-duha. Dili ka ng pagtuo nga patay, kundi pagtuo nga mubuhat. Pagtuo nga mutuman. Unsa ang mga mensahe nga gikinahanglan nga diha ka magpabilin o nagkinahanglan nga diha ka mutuo? Una, pagkat-on og savings. Ang imong sweldo, ang imong income, ayaw hutda. Pastor, useless ka mag-saving. Kung daghang kag kwarta, wa na po'y baligya. Tinuod na. Pero bintaha katong naay natigom. Kay kung dunay mga produktong ibaligya, dunay mga hayupan nga iariya, labi na kung barato, makapalit ka. Hunungan na ng pagsigi gasto sa kwarta. Nga ang tagbo imurang kanang kaibog. Kay kasagaran karon, kaibog o gusto lang sa tao maoy napuntahan sa kwarta. Kabalo ba mo mga kaigsunan, usa nga gipakita sa Biblia nga gikinahanglang buhaton sa panahon nga anunay kagutom, kanang paghalad sa Dios. Pagsunod sa Dios. Ang akong ikabilin nga mensahe mao ni o ikahatod nga mensahe sa ato kanurong panag-uban. Nga diin nag-atubang karon ang matag-usa og kagutom.
o kakulang sa pagkaon. Ayaw huno nga pagpaduol sa Ginoo. Ayaw huno nga ang paghalad sa Ginoo. Dili kwarta ang buot ipasabot sa pulong paghalad, kundili ang pagsalig ug ang pagtuo ipadayon. Ihalad ang kinatibuk-an nimong kasing-kasing una. Gikan sa lapalapahang tod sa limpulo, sod ug sa gawas. Ihalad sa Ginoo. Unya, ayaw kalimti ang pagkamatinumanon. Kung unsa ang imong nadunggan o kung unsa ang imong nakatunan sa mga mensahe nga nasbalang kasulatan, speaking about paghalad, ayaw na undanga. Labi na gyud ang panahon, sa panahon kanang paghatag. Hatag kag panahon para ni Lord. Hatag kag panahon para sa pagbasag Biblia. Ug hatag kag panahon sa pagbuhat ug pagtuman sa tanan nga hinisulat niini. Makalabang ka niining kagutom, krisis nga ato karong nasinatian. Nganong makalabang ta? Kay sa panahon nga muhatag kag oras sa Ginoo, sa panahon nga daygon nimo siya, muabot kanimo ang kalipay, muabot kanimo ang kalinaw. Buta nga maoy pinakaimportante pagbati o kinaiya nga pinakaimportante sa matag tao. Nga bisan kung dunay kagubot, dunay katalagman, dunay kagutom o guban pa, apan kung magpabilin diha sa imong hunauna kasing-kasing ang kalinaw kalipay, dili ka maunsa. Magkalig-on ka, nga mulahutay ka, og makalahutay hangtod makalabang ka niining pagsulay or katalagman o krisis, kagutom, gubat nga ato karong nasinatian. So ayaw undangi ang pagsimba. Ayaw undangi ang pagpaduol sa Ginoo. Salig sa Ginoo. Ayaw sunda ang usa ka hari nga tungod sa kagutom, krisis nga iyang nakitaan, murag nasilag sa Ginoo. Gimahaya niya ang Ginoo. Ayaw gayod na tuguti. Ug usa ka opisyal sa hari miingon nga bisag ablihan pa ang langit di na mahitabo. Ingon si Eliseo, makita nimo ni pero dili ka makasinati. Ayaw gayod pagduha-duha. Ayaw gayod tuguti nga kung kulangan kag pagkaon mas makulangan kag pagtuo. Ayaw gayod na tuguti. Importante nga ang pagtuo gikan sa pulong sa Ginoo mao'y imong tipigan. Unsa may imong buhaton? Inani ni siya. Undangi ang pagsigig tutok diha sa social media, labi na mahitungod sa mga propesiya. Kay daghan karong mga magwawali, puro na lang propesiya. Nga mo nay mahitabo anang nasura, mo nay mahitabo anang dapita. Undangi ang pagpaminaw kay wa kay makuha ana. Gusto kang makalabang? O gusto kang panalipdan o atimanon sa Ginoo niining atong giatubang nga krisis? Ayaw paminaw sa mga propesiya nga minggamit sa bersikulos Biblia para pagdipinsyara o pagpatuo nga siya propeta. Ang imong buhaton mo ni hatagi og time si Lord, usa ka oras, usa ka adlaw. Basahag Biblia, taga-adlaw. Walay laing motipig nato. Walay laing makahimo sa pagtipig aron makalabang ta. Og walay laing makahimo sa pag-atiman nato aron makalahutay ta. Ang Dios ra. Ang Dios lang. Siya ang atong kinabuhi. Siya ang atong kaluwasan. Siya ang atong kadaugan. Og walay laing pamaagi aron matuman nato ang unsay mga mensahe ni Lord, ang paghatag og Biblia, ang paghatag og panahon sa Biblia. Unang ang imong mga anak, ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, ikaw nga nagtuo Ginoo, buhatan ni
kay mao ni ikalipay sa Ginoo. Buhata ang pagbasag Biblia ni ining atong panahon karon. Kaysa imong pagbasag Biblia, ang balang espiritu mamuhat. Ang balang espiritu manarbaho sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya, ug tipigan ug proteksyonan ka. Buhata ug buhata gayon ni samtang dili pa ulay ang tanan. Hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pagbasag Biblia, ug ang imong pamilya dumalaha sa pagbasag Biblia, ug paghatag og panahon, pagdaig, pagampo, pagpasalamat sa Ginoo ni ining sitwasyon nga ato karong atubang. Ayaw pagtinapulan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kay diha sa pagbasa ug paghatag og panahon sa balaang kasulatan, makalabang ka, makalahutay ka. Isugilo ni ngadto sa imong pamilya ug sa imong mga kaila, sa imong mga higala, aron sila sama nimo ug sama kanako palabngon sa Ginoo ni ining krisis nga ato karong gitubang. Hunonga ang pagtuo nga nay pagduduha. Hunonga ang pagpaminaw sa mga wali nga ang ilang karatula ang gidipinsahan, giproteksyonan. Kay karong panahon na nanggawas na ang mga mini nga mga propeta ug mga mini nga mga magwawali nga dili si Jesus ang gibayaw, kundili ang ilang karatula. Maunay ebidensya og ilanan sa mga mini nga mga propeta. Amahan namo nga Dios sa makagahom, salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe. Nga diin imong gipaabot sa matag usa namo ka kinabuhi. Ug imo kaming giandam aron kami makalabang, makalahutay niining krisis nga amo karong nakita. Krisis nga amo karong giatubang. Pasalamat Ginoo sa pagtuo nga miabot kanamo gikan sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagtipig kanamo pag-atiman ug pagtabang pagpangulo sa angay namong buhaton. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin ug pag-itiman pag-amuma kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kininyo igsoon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Maayong pagpamahaw. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko,
dagan ko duol kanimo. Ihalad na ang tanan